Kuya pa na tinalo. Ano sa lumos? Super fam, ang usa na pud ka sa Sikihor TV ang magamaog storya. So atong paminawon super fam no para aligre pod. Kaninyo. Kaning istorya, kuan is siya, Amerika, China ug Philippines. Stop! Look and live! Pabugnaw ay gihi. Kanang ihi ni mga pinakabugnaw, ipagawas yun nimo. Sa insulta. So ang una, Amerika. Ay, gusto, Amerika, China. Oh, Amerika, China. Amerika, una. Nangi siya ng kuan. Asa matulapit nangihi. Haring kuan. Haring sapa. Nangihi siya. Pagpangihi niya. Managpangihi. Pag after 5 minutes, moto. Ni ice ang sapa. Naan, asa man ka na, bugnawa kayo. Nga, Barinig kita sa mukha eh! nga. Ni ice ng sapa. Nawa ko rin lagi. Amerika na, Amerika. Amerika. Oh my God. Ang sapa. Ay, ni ice ng sapa. Ang galing. Bugnaw ka to. Sunod kandidata po, China. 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 China ra? Nangihi siya. Hatong, silapit haring dagang kahoy. Para lait-laitin ha. Handa mo ha. Kahoy ba? Madilan. Oh, madilan. Pare, madilan nangihi. Pangihi niya ng after 3 seconds. 3 seconds. Nahimong longnek. After 3 seconds, ni snow. Snow! Ni snow. Oh my God! Oh my Barinig kita sa mukha eh! goodness! No. China. Pero the best kayo, idol ako, Philippines. Philippines. Ang lasman ng bunga nga mo. Philippines. Ang Philippines. Bisag asar sa nangihi. Nangihi siya ng kuandagway. Hatura ba? Ang yuta. Nangihi siya ng yuta tungod. Gapatubang pa ng mga judges. Hoy! Mga bunga nga nyo! Ato pa ng mga judges. Nangihi. Gipatungod pa dyan niyang mga liki-liki bitaw ng yuta. Itong bisirip niya yung ihi. Katawil-wil. Oh, armada. Armas. Pag human og mga 10 minutes, mga 10 minutes. Dugay. Taasa gid kayo. Wala pa gihapon, wala resulta. Wala. Pag abot og 20 minutes, wala gihapon. Maman to. Niingon na tong judges nga tala manghuli na tawo, may nahitabo. Ay, muto ga kuan ko kani sina kanang ga-expect ko nga dili na wala pag-asang Pilipinas pa. Siyempre Pilipinas biya ta. Ando na to. Dapat proud ta Pilipinas. So ana, nanglakaw na to mga judges. Nanglakaw na. Sa usap pagdaog aron. Pagtindo ka tong mga judges kay ni action na maglinaw. Nilinog. Ay, liki nang yuta, sakas sa tanas. Ningon Bunga nga nyo! Bunga nyo at turog! Magpaturog kayo! nga naman to naawa. Na-ice ang impirna! Reklamo rin sa tanas dito. Sa mga ako hinaling diri ng ice naman eh. Daw na Pilipinas. Sa tanas dito hinaw. Para lait-laitin ha. Handa mo ha. Inyo na pa. Ay, kanina. Wala na. Juan, anak gyapon. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ukraine, Russia, Philippines. Yeah! Trending! Kani siya nga contest. Padugayay og tunga anang tubig. Anang sapa ba? Anang pools. Oh. Dito gi-event ba dito sa kuan, sa Kambugahay. Kambugahay. Ukraine una. Ukraine. Ukraine pag-dive sa Ukraine. Bula. Mga 5 minutes sa intunga. Dugay na biya 5 minutes. Dugay na 5 minutes. Oh, 5 minutes. 5 minutes ang Ukraine pagtunga. MIO, Milo. Ay Milo pudi ay Milo. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maitaulo ko. Ulen dugay ito nga. Diver po. Napoy pagka-diver. Moto nga. Ang sunod, ang Russia. Russia ba na? Russia. Russia na po. Dive na po.
Patay gauna tong dughan, muraging buto ba? Wala maayong pagkaday. Maayong pagkaday, patay ta. Mga 10 minutes, wa pinto nga. Wa pinto nga. Pag kuan, pag 15 minutes to na dito hinto nga. O to, gusto ginawa na. Oh. Milo gyapon day ginom. Ay, Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo ang dessert mo. mo di ay, the best kay ng Milo. Milo, nice one. Diver pang diver. Milo, Bikini Man. Pero mas idol ako ang Philippines. Oh! Philippines. Ay, Tuknoy. oh si Si Tuknoy may volunteer di ay. Oh, yung volunteer sa Tuknoy, ano Philippines. Shout out Tuknoy. Shout out ni Tuknoy to, divers. Pag dive ni Tuknoy sa ilalom, pak! Tuwara. Buto. Atong kuan, ilalom. Buto. Sakto naman ito pagka-dive niya. Yan na naman. Ano, matikim buto ma. Matay balaw ginulat, mga 10 minutes. Ano, hinugtong ito mga judges. Pero kaya yung tungan bataan eh. Niabtan na miyong gabi eh, hinulat. Niabtan pa siya buntag. Niabtan pag buntag. Oh, wala hindi lang. Dugay kayo niabtan buntag. Wala matay ito. Matay ito. Bilat anang si Tuknoy anang pagtunga ni Tuknoy. Kuha na mga alas 4 sa kadlawon. Alas 4 sa laliman ka na. Pagtunga niya. Pagkapawira kayo. Pag-power kay Tuknoy. Pagtunga niya, mayo, namo mo. Namo. Kuya pa na. Gano'n siya ng lumos. Hoy! Mga bunganga nyo! Natulog din sa tulog. Pagkapang ka, ito ilalam, nahinayag na magnyag katulog. Lawan na naman siya tunga. Mo, di ay, bilat nilikan. Oh, yun na po. Istorya ni Rodel. M-O-M-O mo. M-I-M-I-O, namo mo, nakaingong Milo po yung katuknoy. So, more to siya Super Fam and thank you.